puro. Sige, siguro ka. Hi guys, hi everyone. Nami diri don. First time na ko nga ni ari diri sa kuan guys sa Tin Kerosi sa Cordoba. Naron diri. Wala diri guys. Atong tanawon dito guys ha. Alaw ako ba tayo? Sa 1, 2, 3. Yeah. Sige sige kamong duha. Tana to dito. Dali na dali. Ay ta diri. Mo ni diri ang Tin Kerosis. Mo ni diri Tin Kerosis. Nindot ko ni diri og bagabi. Ya, hayag ko magayo. Kaya paalam na. Lavian Rose. Magpa-picture din lang. Parang pang selfie na lang. Ano siya Tin Kerosis very wide. Yan. Galit ha. Kanina pa kayo dito? 1, 2, 3. Takbo. Ano nagawa ko man? Sige na ba? Sige na ba? Ano akong kauban si Dainate sa way paglupad yun ako ang amiga nga si Dainate tab sa gasa to adjud me. Laba pa ni Mora ni bisag na trabaho mo absent sa para lang mi magkakuyo guys. Dapat dariya guys. Ya ko bi ikaw man mo May na siya kayo. Anytime man ni siya birahon okay ra jud kayo. Ha? Anytime ra ka birahon okay ra kayo. Adjud ko ay. Mabukid. Basta librehon lang, okay ka. Kalas Dainita, bisag na trabaho, ma'am, sin para magkakuyog jud mi. Diba? Magkakuyog jud mi kami ra jud kaya kasabot ka. Bisag na trabaho mo, absent lang yun. Eh, diba guys? Mo jud. Okay, pagkalubad, no? Ay, tubilan sa dayo, gitubilan mo. Sorry ko diri dai. Ay, may 17. Ah, kana. Ano dia picture? Ikaw. Ngit-ngit na dire guys. Picture oy. Ngit-ngit na dire. Klaro na tayo. Ngit na. Muna lang restaurant dire guys. Cellphone sa mga Ako may patanawon sa restaurant sa Tin Kerosis dire sa Cordoba. Daghan sa tao dire guys. What is dodo? Anong buwan nakita na guys.
na to dahil malimot na daw na ha. Ako mo ito gay ha sa Bye-bye. Cordoba sa Trinity Roses guys. Pisto. No ni diri guys, nindot sa diri guys, istang bayan guys. Sira ka dai ay naghawa. Nasaan siya taas? Taas po, pwede ka dito magpataas guys. Makat dito guys, maghuban ka order guys sa silong guys. Pwede mo sa taas at tukad to magkaon. Kaya na-iris na ay mga bangko dito lang isa. Ya dire, pwede sa dire dai magkaon dire, wala gidili dire. Unya manglingkod mi guys kay gikapoy nagtinor. Dali dai. Gikapoy tinor nakalukar na. Dali dai. Guys, ikaw po na dahil hindi ba? Hindi ito nga. Ako ito nga dahil. Hi guys! Hi guys! Dami diring toto guys. Nagkaklokar may pwesto. Mura sa kagintangan ako sa food. Sorry na kadiri ninyo mga ingon sa day wala lang may manani mo day clean kay busy sad kay ka lagi busy sad kay mo sa negosyo ka day kami lang sa video day ni day kaya hawe asli ta na red video na video okay kami lang sa tulog mga utan na kami lahat din ba kari bisag day trabaho rin sa first time ko na mong nakahari dire guys. Ang pari si Ninita kay nakahari na din siya. Ako first time pa ko nakahari guys. O ganahan mo mangari dire guys. Barato ra ang entrance 20 pesos ra guys. Affordable na din kayo. Nadaghan na kay kag makita. Sulit na kid ang 20 pesos dire guys. No one ever seemed to realize
Your tongue. This look. Look there. Look there. Mga tao mo. Hindi ito ba maganakot ka? Sakti lang. Asa din ako pang nagkayang kami. Lagi mo gamay na lang. Ari, magsukiyan oh. Ali, lago mo gusto ka na na. Ari pa. Ari do. Ari di ini ko. Budget. Di, mag-uwas na mong kinaon dara. Awa mo ko ka. Oh, sige na. Amin. May kan dunganag duha ka desina. Daghana na day pun ipa. Makahimo pa man day. Mga merkado ka day. Guys, ito pahimod sa dir guys. Wala yung siya isang pikas yun, yung isa pa. Wala day mo in town. Oy, hiyak ka pag isa. Oh, mahiyak ng gaday. Okay guys. Nice kay dire sa itong ganahang muari. Pwede kayo mo kayo affordable kayo ang entrance nila guys. Sige bye. Thank you for watching guys. See you next video.